man ka og kuan oy. Usa man ka basig na nakikabit dito. Buang nga ka ha. Na tawag kung kabit na istoryahan, my loves. Wala gyud na sa akong bokabularyo, my loves. Ikaw ra gyud tawo na akong gihigugma, my loves. Kapan mo gyud, my loves? Nakakapoy na gyud sa ang kalawasan, my loves. Totoo daw ko nimo wana okay. Ay, my loves, okay ay na. Uy, maabot ra ang panahon, my loves, nga ingon na maukay ra nato na pohon. Ay lang sa gyud ko na ron, my loves. Kay kapoy gyud kay akong lawas, my loves. Na. Mga tuog na ta, my loves. Kasagaran nga ginahandom sa mga kalalakihan ang aktibong sex life. Apan, unsaon man kung apektado kini tungod sa kakapoy sa trabaho o baka dala sa pangindaron. Well, worry no more. Kay, ani ana ang Muscle Man nga mutabang kanimo. Muscle Man Capsule, your sexual performance enhancer. Inom lang og usa ka kapsula, 30 minutos una ang labing-labing. Hinumdumi usab nga ang adunay saktong exercise ug healthy diet is also good for your sexual health. Inom og Muscle Man Capsule. 100% guaranteed customer satisfaction. Mapalit sa mga butika. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema. Dudukutan sila, pero iba pala ang dudukutin sa kanila. Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Lengguwahe. Ya, ako kuno ba na dili kuno ganahan mo tupad nako. Kay nanimaho na ko yang ako pong anak kawatan. Iingon pag sa pagistorya, iya kuno ming ipapusil, ipapatay kuno mi kaminduha. Karahasan. Dave, you crazy, dog. Sexual. Palang araw darating ang iyong Ginagawa mo. Horror. Droga. Harap! Umayos ka. Ayos mo yung mukha mo. Putang ina mo, babatak-batak ka kasi. Ayusin mo! Hindi angkop sa mga bata. Pagkakapoy ng trabaho construction ay napay porma na tao nga pulo ka danog tunga ay pahuman mag-isa ka adlaw basta kapupuya gyud kaso ng pormana ni kapoy kung lawas. Ay, my loves. Uy, my loves. may buntag ra, my loves. Abot naman na ikaw. Okay, kapoy kay kung trabaho gyud taon, my loves. Napay porma na ako nga babaan kayo. Iya, say na ka, my loves. Pahuman niyang pulo ka danog tunga sa isa ka adlaw. Asa ka na? Ako na nagiging sige lang, my loves, kay andaman tigag pagkaon. Big itong purmana to, hayop to. Kabalo baka, my loves, nga grabe ang among purman pagkababaan. Napatuloy kay my loves in taon. Mao ba, my loves? May gani, my loves, no? Kay kung ano po ka nagkagwantag ka ng trabahoan. Pero maulag kayo, maragwa na kay time sa akong kaligayahan. My loves. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? My loves, sarta po ng taon ka, my loves. Kay kani akong trabaho, pastag yung kapuya, my loves. Ay, yung taon na pag una-unaan na una-unaan na lang atong pamilya. Sige, my loves, pagkaon na tiri, oh. Kay andam na imong pagkaon. So, sintaw no, ipakaon mo sa kuwa. Kapoy patas trabaho. Napagbugas din hastang gamaya. Napay, sus, sintaon, my loves. Mabusog ka kuha ni kaon na, my loves, sintaon ay. Mabusog ka, ana, my loves, kay ako'y nag-prepare, ana. Lami kayo naman, my loves pa, niya, tao-tao na lagi kaayo ka. Ay, Masa man ka na kay lain? ayaw pagtaon na. Ay, pag una-unag, di maayo, my loves. Ayun na, pag una-unaan na. Sabta na lang atong sitwasyon karon. Manapay mga anak nato at manunon kaayo. Nya mga tagpatag time ani. Pangbatan ra na, my loves eh.
Pero my loves, sila lagi diaon. Silingan na to nga. Malipayon kay sila. Perminti sila dogsing. Ikaw, wala yun. Kabalo magkuha na my loves. Na pa man sila, batanon pa man sila. Kitaan na yung mga edad-edaran na ta. Wala na tayo lakas para ana. Kalagkot. Kaya tubig na kay natukan lang ko sa mga kalaki ay. Sabta na lang itong taon na my loves. Ako gigog magiti ka my loves. Kana pang lawas nimo. Sus. Dagani kay magpangitaan na apan lang gyud nga. Wala ganam. Wala Ay, kape gana. my loves na apoy. Tubig. Sige, uy. Kalagkot. Makalagkot kaayo. Wala siya time sa kuha. Siguro na siya kabit. May pamatusilingan na mo, kay malipayon kaayo. Piminti siya, kung anong siya yung bana, bisag construction worker yung bana ganito. Ang mayo niya akong akiton. Akiton na ko siya. Kalami sa akong mga panit, di siya maibog ani. My loves. My loves. Oh, wait lang. Padong na ko dra. Gaya, hindi mo na ako eh. My loves, isog my loves kay kapoy kang lawas my loves. Dili lang ko kay doon. My loves. Perminti kayo anak ba? Magkagwiganan ako. Dili man sa ingon my loves. Kapoy lang gid akong lawas. Kabalo na biya ka sa akong trabaho ha. Construction. Kapoy kay lawas my loves. Sabta pud taon ko my loves oy. Mura man ka og kuan oy. Kasi man ka, basig na nakikabit dito. Buang nga ka ha. Ang tawag kung kapit na istoryahan my loves. Wala gyud na sa akong bokabularyo my loves. Ikaw ra gid taon akong gigugma my loves. Kapan mo my loves? Nakakapoy na gid sa akong kalawasan my loves. Totoo na po ni mo wala okay. Ay, ang tawag my loves. Okay ra kay na oy. Maabot ra ang panahon my loves nga ingon ana. Maukay ra nato na pohon. Ay, kaya ako maangkan ako eh. Ay lang sa gyud ko na ron my loves kay kapoy gyud kay akong lawas my loves na. Mga tuog na ta my loves. My loves. Istorya pag-ali ko. Ay, si may ibugan niya ako. Lolis king apaan. Kalagod. Ano sa ko, darling? Gawasa? Alisa? Grabe. Ano mo ito yung sekreto, darling? Gabi kapilaan ko mo niya karon mukuan na pugka. Ay, sa'yo bagay na ako yung sekreto. Sa maguna mong sekreto darling, wa man ko kabalo Ano ana. yung sekreto, darling? Mga ba darling? May kay epektibo na darling. Sobra day Kasi darling. mo kung gaminag drama, di mo nakapaminaw ko din namalit ko sa kwan, butika. Mo ba bantog ra day magabi bisag katugon ko ganahan jud ka bisag bugat imong trabaho kini di ay may Anindot na tumaron, darling. Kay perminti gid mo kuha ng kwan ba? Bulang na to anay. Ling. Ay, ganahan. Kay kumutumar ka ng Mayroon ko- masulman god. Kay May ra pug nakakuan ka ani ay kay Maring. Maring. Nasi. Maring, unya, putay. Gool man kay karon maring. Ako problema ba? Labat kaya akong ulo. Unsa man problema nga nga magdunggan ta mo diha sige man mag-away sa imong pares. Unsa may problema din ninyo nga imong pare kung yan man ta kay maring. Kugihan lagi maring. Unya. Pero, magalagot kay maring. Lan mo gud maring? Amigason mo di aron pwede Facebook sa kamaring. Sige, Masaya sige, ako na sige, maring. sige, mar- Sige, tabara si Maring. Eh, kini akong kuan maring, grabe ka kusog maring. Kung unsa may inyong problema maring, unsa na ako ikatabang anak maring. Basig na jud kay ka-suggest maring. Kay gumitan ang ubala ba murag wala ba sigana sa kuha. Ano wala may gana nga sige man nagkuan. Di na mo manguhit mo gilawa-lawaan na gid. Unsa man na maring? Ay, Nagilawa-lawa na. mao na imong problema maring. Unsa may sekreto rin ninyo nga grabe mo ka labi pilit magkay mura mo. Uy, mura maagmigason man siguro mo diri. Mao na maring ako di jud ko ganahan mawala ni akong kuan kay grabe ka. Sus, grabe ka agresibo jud bisag matulog ko, pagkaon ko. May pamo. Ako sus kana kay mong gikaproblehan. Ako ani, taod-taod na gyud. Ayaw na pag problema na maring. Unsa may Kay naay solusyon da sus.
kini maring sulay ni, masulman maring. Ipasulay ni sa imong pares. Oh, naamang gid na akong bana pares maring. Oh. Oh, buhi pa man na, makas-testimony man gid na. Makaistorya. Ganado kay kung mukha na, mutumar. Oh, kanang sus maka Unsa man ni siya sa isa ka adlaw tumaron. kanang bisan kuan inig dulog ninyo mutumar din siya. Walay kuan na epektibo jud kay maring. Uba. Side effect ng tambalang maring ganahan kay ko sa Kanindot akong ka, pares. Mao nang inig ganahan siya. Amo bikangkang lang ko maring kay balo na biya ka basi biyaan ta nya. Kanindot mo maring. Lagi maring Pwede awan. ako ni hulamon maring. Hulami maring. Kung anong nampud nako, ilisa na po nako. Oh, hulami maring kay epektibo jud kay Kanindot day ani uy. Budol ba? Mao din yung sikreto nga. oh mao gid na maring mao na gikuan sa akong bana maring. Awa akong bana natulog ko gikan maring. Ang tawag na ko dire anak ko Sige, unya na sige. gabi kay di jud ko mo balibat. Unyag uli ni pare. Imo. Ako aning patumaron ako si ani. Mas maayo pa maring, mas maayo Before pa siya maring. matulog, ako siya patumaron. Oh, kana 30 pa. minutes lang ni siya mo effect na. Oh. Sige, kana maring. Ay, silba dyan ako problema. Karoon ka banaha ka. Nananako ang masulman. Ikaw gimakakuan sa mong relasyon. Makaligon. Karoon ka. Patumaron ako sa isa ani. Excited ako ha. Kasi mahitabo na mo. Muplastar ko daan. Grabe ni kinabuhi agit. Sige na lang tani. My love. Adlaw kapoy. My love. Usa man na imong suot, my love. Basta, Ay, nag nako. surprise. Sige na lang kita anak my loves. My love, pagkaon na Pila ni gyud kagiingnan anak my loves ha? Ay kapoy, ay nagusig pag anak my loves. Kaon ko bi. Oh, ready na my love. Ako na nang ready. My loves in town. Oh, unsa man ni kapsula diri my loves? Unsa naman sad ni? Ay, pagtubaran na uy, kay kuan na siya para pawala si mong pamaol, si mong kakapoy. Maayo ba wa ba ni side effect? Wala ni side effect. Pero front effect na anak. Ang mo ba kayatan unsa man gid ni? Maka-effect na si mong front. Basta, di na under istorya, my love. Tumaran lang na. Mura man kag na kay mga binuhatan karon nga wa ko kabalo my loves. Kunay tikon ha. Sulayan to ni imo ang kwani dapat sa tuwa. Masulman? Ha, sige, sulayan. Dili makalagsik po na si mong panawas, my love. Dili kakapuyon. Mo ba? Oo. Sige. Tanaw na to. Karoon. Nainom na gid niya. Ang gato masulman. Yan, isa na ko ni. Karoon ka. Kay nainom man nimo. Huwasan yun karoon. Pantay ka na ko, Ruin. Magpaakit ko niya daan, Bi. Pantay ka na ko, Ruin pa. Taon-taon ako ni mula. Gabasa, ha? Karoon. My loves! My loves! Kau sa nagkagaya ba ni mo? Ah, gadget lang my loves. Padong na ko dira. Ginagawa mo. Puro magganado kay kuron. Oh, my loves. My loves! Wow! My loves! Ha, grabe my loves. Unsa man to tips? Loves. Masulman to. Masulman to. Mo to i-recommend sa atong silingan. Grabe my loves. Wala akong kapoy my loves. Akong kabasog, akong mga pamaol na nga wala ang taon. Mo na akong ganahan, my loves, nga di kakapuyon. Busa, nangita ko pumaagi. Lain kaya ato my loves. Mura makita na ako yung kasimsim ko my loves. Ay, salamat. Kabula ka, my loves. Wala to yung side effect. Gumikan ka herbal siya. Lamig na ito, eh.